RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Inisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na ug ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko niyo sa pangan nga Mimi. 20 anyos, may kaipon ug may usa ka anak nga babae. Taga Misamis Oriental ko sa Mindanao. Punto legal ug personal kining akong suliran. Kabahin kini sa among kahimtang sa akong kalivin. Nangipon ramang gud mi sa iyang mga ginikanan, ug ang iyang inahan dili nako ikasinabot. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kakapoy pagyud sa akong lawas nga ibangon, uy. Sa nabarong oras, ha? Uy, hala. Hapit naman di ay mag-alas 7 sa buntag. Kakapoy baya di ay ini magbuntis, uy. Dako-dako na masad ko ning akong tiyan. 7 months na. Ug kapoy na ka... Kakapoy pagyud sa akong lawas nga ibangon, uy. Sa nabarong oras, ha? Uy, hala. Hapit naman di ay mag-alas 7 sa buntag. Kakapoy baya di ay ini magbuntis, uy. Dako-dako na masad ko ning akong tiyan. 7 months na. Ug kapoy na ka... Kakapoy pagyud sa akong lawas nga ibangon, uy. Sa nabarong oras, ha? Uy, hala. Hapit naman di ay mag-alas 7 sa buntag. Kakapoy baya di ay ini magbuntis, uy. Dako-dako na masad ko ning akong tiyan. 7 months na. Ug kapoy na ka... Yan lang ko magsaba-saba eh. Yan lang ko magtubag. Kay, samot menon na siya giyaw-yaw kung nimong tubagon. Pero... sabton sa dunta niya ang akong kahimtang god. Mura man sad siya ugwa mag-agi og mabdos. Kung unsay bation ng dako na tagtiyan. Basta. Ayaw na nagtagdas, mama. Magkinto na lang ta din eh. Nanghipon na baya ta din sa amo. Rap.
Rap, magsakit-sakit na lagi akong tiyan. Unsa? May basig mga anak ka na. Ma! Ma! Si Mimi, ma! Mga anak na si Mimi, ma! Oh, kaon pa mi. Higop ko lang ng sabaw. Kay bago para ba ka ng anak? Salamat, Rap. Rap, klaruhon talag ni ha. Karon nga nanganak na ning bayhana, way mausab. Ari lang gihapon ako ang tanan nimong sweldo og ayaw ihatag ini niya. Grabe mo manipulate ang inahan sa akong kaipon. As in, dili pud makatingog ang iyang anak sa iyang gusto. O gitinuod gyud niya nga siya paghihapon ang mudawat sa sweldo sa iyang anak. Wa na lang sad ko mo reklamo. Kay mao may ingon sa akong kaipon nga tumana lang namo ang iyang mama aron way samok. Total, naara man sad ko nung sa ila magpuyo. Unya, Ay, agay. Kakapoy na kog labas mga sininaglampin sa akong apo. Kasakit sa kong buko-buko. ako na lang bitaw unta to ang mulaba, ma. Aron kung mabughat ka, gasto lang gihapon sa akong anak. Asa man ko ha, para gasto niya ni mo sa ospital simbako. Dilis gihatag nga sweldo sa akong anak nako. Pero haya-haya si imong mama, sa? Nga naman? Kaya wa magi siya mahagog labataon sa lampin sa among apo. Samtang ako dire, sakit na kay akong likod og linaba. Ma, Pagka-hospital nimo, wa gyoy gikatampong imong ginikanan sa imong pagpanganak, maskin piso. oh, Ug imagine ha, sa private hospital ka papaangka sa akong anak. Dako kay Pil. Kay tulo ka adlaw pabaya nga gi-admit ka dito sa ospital. Dako gastong akong anak nimo uy. Ug wa gyoy gikatabang ang imong pamilya sa imong pagpanganak mimi. ma. Nahusto na eh. Pura ka magkaroon pang mama eh. Pag anad-anad na lang lagi anang mama lagi. Kan maglain na lang dahi unta tarap. Kung siya maglain. Nagbugto man kong anak ni mama. Kung siya may tabo ni mama, si Bako lang. Ako na kining bahay, di ba? Huwag ako na siya'y nagparinubit nining baya. Pero, Sa ako nagikaingon nimo. Sabta na lang sa mama. Palapos na lang sa pikas dunggan nimo ang tanan niyang panultigod, okay?
Hain man tos mama. O siguro siya kabantay itong iyang tanom nga indoor plant nga nagyelo na. Mananghid ko niya nga ako tong ipakanaog aron mainitan. Naradis mama sa gawas ug may kaistorya di ay siya. Mauna, Freddy. Warag yun na, kakumingking sa ex sa akong anak ng babayhan na. Uy, uy, taas to nga babayan niya. Kwartahan pa yun. Mas bagay sila sa akong anak. Samtang ka ng babayhan na, kahato ka. Sobra kasakit manulti ang inahan sa akong kalibin. Daoton pa ko niya sa iyang mga kaila. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, sa akong pagpanganak, wa ko noy gikatabang ang akong pamilya. Di ba gud nga obligasyon man kini sa iyang anak nga mao ang akong kalibin ug wa man say trabaho ang akong mamag papa. Ikaduhang pangutana, husto ba ning gibuhat sa inahan sa akong kalibin? Nga wa pa kuno ko'y katungod nga mugunit sa sweldo sa iyang anak, kay kalibin lang kuno ko og dili pa asawa. Ikatulong pangutana, ang bay nga among gipuy-an, ang ako ng kalibin ang nagpabuhat ini. Tinuod ba nga wa mi katungod ini tungod kay nahimo ni nga ulitaw pa ang akong kalibin? Ikaw pa to katapusang pangutana. Dili gyud mi magkasinabot sa inahan sa akong kalibin. Kanunay ko niyang ipanabi og dauton sa ilang mga kaila og ikumpara sa mga ex sa iyang anak. Unsa may akong buhaton? Biyaan ko na lang kahaning akong kalibin sa ila? Kay dili man sad siya gusto nga mopahawa sa ila. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Mimi. Mayong adlaw mga sukin tigpaminaw, sanga ni Attorney Elaine Bathan o Dr. Rene Obra, ako na si Radyoman Attorney Buen Algono, ang makig-uban kaninyo ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Ang sender nato karon nagpalias lang sa pangan nga Mimi, taga Misamis Oriental. Si Mimi dunay kapuyo nga si Rap. Nangipon lang sila og panimay sa inahan ni Rap. Wa magustuhi si Mimi sa inahan ni Rap ug ang inahan ni ini mapahitason og istorya ngadto kang Mimi. Si Rap usab nagsigi og am-am ni Mimi nga sabton lang ang iyang mama. Hangtod nga nanganak si Mimi, walang gihapon na usab ang batasan sa inahan ni Rap. Gani gipanabi pa si Mimi nga layo ra kayo sa ex ni Rap. Mauni ang mga pangutana ni Mimi. Unang pangutana, sa akong pagpanganak, wa kuno ko'y gikatampo ug ang akong pamilya. Di bagod nga obligasyon kini sa akong kalibin ug wa man say trabaho ang akong mama ug papa. Tubag, kanang imong pagpanganak, Mimi, nga gisugal nimo ang imong kinabuhi aron mataw ang anak ninyo ni Rap ug ang apo sa iyang inahan, labaw pa kana sa tabang nga dili kabayran og sapi. Bisan sa mata sa balaod, di pa mo magtiayon ni Rap, kay nagpuyo-puyo naman kamo, apan sa mata sa mga tao, magtiayon kamo. Ang panag-ipon ninyo ni Rap, gitawag og de facto relationship. Unsa kini, nga sa balaod, wa mo ilha nga magtiayon. Apan sa mata sa publiko, kamo magtiayon nga ikaw asawa o si Rap imong bana. Busa, Mimi, obligasyon ni Rap nga suportahan ka sa imuhang pagpanganak, sama nga tinuod nimo siya nga bana. Ug ang inyong isig kaginikanan, tapik lang sa suporta nga ikahatag diha nimo ang dunagi unang responsibilidad aron gastuhan ka sa pagpanganak, mao si Rap nga amahan sa inyong anak. Arita sa ikaduha nimong pangutana, husto ba kining gibuhat sa inahan sa akong kalibin nga wa pa kuno ko'y katungod nga mugunit sa sweldo sa ihang anak,
kay kalib-in lang ko ug dili pa asawa. Tubag, dili sakto ang inahan ni Rap. Ang Article 147 sa ato ang Family Code nag-ingon, ang kanabang inyong kahimtang Mimi og Rap nga nagpuyo-puyo lang og maghisgot og income o sweldo ang nag-govern niana nga property relations gitawag og co-ownership. Now, ningon ang balaod, ang sweldo sa puyo-puyo equal shares. Unsay buot ipasabot, tungaon ninyo og pilay inyong na income o na sweldo. Karon, unsa may imong gikatampo sa inyuhang panagpuyo ni Rap? Ningon ang balaod, ang kapikas nga naka-focus sa care and maintenance sa pamilya o sa mga membro sa pamilya niini sama sa anak. Maunay iyahang gitawag og actual contribution sa co-ownership. Busa ikaw, Mimi, bisan wa pa kay sweldo o wa kay income, the fact nga ikaw maoy nag-atiman sa imong anak, imong giatiman usab si Rap, isip imong tinuod nga bana, maunay natampo nimo sa pamilya, og ikaw dunay katungod sa bahin o mukupot sa sweldo ni Rap. May tungod ka, Mimi, sa sweldo sa imuhang kapuyo as co-owner sa ihang sweldo. Bisan puyo-puyo pa lang ang inyong relasyon ni Rap. Sa gikaingon ko na, magtiayo na kamo sa pananaw sa daghan nga mga mata sa mga tao ug kabahin sa maayong kustumre o pamatasan sa mga Pinoy nga ang asawa maoy intrigahan sa sweldo sa bana. Mimi, paminaw og maayo, bisan di pa ka asawa sa mata sa balaod, apan asawa ka na sa mata sa publiko. Busa, may katungod ka nga mangayo o maoy intrigahan sa sweldo ni Rap. Ikatulo nga pangutana. Ang panimay nga among gipuy-an, ang ako mangkalib-in ang nagpabuhat niini. Tinuod ba nga wa may katungod niini, tungod kay nahimo kini sa dihang ulitaw pa ang akong kalib-in? Tubag, dili tinuod. Nganong di man tinuod? Kanang panimay nga gipatukod ni Rap, exclusive kana nga property ni Rap. Kay siya man ang nagpahimo niini, sawa pa mo nagpuyo. But, paminaw, Mimi, kung dunay mga expansions, renovations, decorations, ug uban pang naggasto anang balaya panahon sa niyuhang panagpuyo, duna kanay katungod niini, Mimi, as co-owner sa property ni Rap. Pananglitan, sa dihang wa pa mo nagpuyo ni Rap, ang panimay first floor. O sa inyohan ng panagpuyo, dunay expansion sa panimay. Nahimo ng second floor. Kadtong part sa balay nga namugna sa wa pa mo nagpuyo ni Rap, exclusive kadto nga property ni Rap. Apan ang expansion sa panimay, panahon sa inyohang panagpuyo, duna kanay katungod, Mimi, as, unsa to? Co-owner ni anang maunga panimay. Arita say kaupat nga pangutana. Dili man yun mi magkasinabot sa inahan sa akong kalibin. Kanunay niyang ipanabi og dauton gani ko sa ilahang mga kaila og ikumparar pa sa mga ex sa ihang anak. Unsa may akong buhaton? Biyaan ka ni nako kay kinibang akong kalibin. Di man sab siya gustong mupahawa sa ila. Tubag, Mimi, kung di na nimo maagwanta ang batasan sa inahan ni Rap nga libakon
og dauton ka sa iyahang mga kaila, isumbong nimo siya sa barangay. Ang kaso mahimong slander by deeds o oral defamation under the revised penal code. Kung di mo magkasinabot sa barangay og ma-issue na ang certification to file action, mahimong imong patagmon. Patagmon ba nimo ang inahan og pasakaan og kaso ngadto sa korte. Now, kung mamas boy kanang imong kapuyo, wa kay maayong kaugmaon ana niya. Mimi, pahunata kana si Rap, kung uyon ba siya nga maglahi kamo og puyo kauban ang inyong anak, kana bang sud sa usa ka bubong nga wa ang iyang inahan. Kung ipaon gihapon kaniya sa ngilad nga batasan sa iyang inahan, buot ipasabot, wa siya mahigugma nimo, Mimi. Sa ingon nga sitwasyon, biya din ha sa ila. Dad-a ang imong anak, og biyae kanang imong kapuyo nga gusto paghapong musup-sup og bibiron sa iyahang mama. Now, atong balikan. Mimi, dili maayo nga ikaw mahimong martir sod sa balay di naa ang inahan sa imong kapuyo og mupilit gihapon ka bisan og pasakitan og istorya og bisan gidaog-daog kana. Ingna kana si Rap nga maglahi gayud kamo og puyo. Bisan ginagmay pa lang nga kapuy-an or ordinaryo pa lang nga kaabangan, himuan na ninyo kay wa kay ugma sa balay diin dunay intervention gikan sa inahan sa imong kapuyo. Og dili gani musugot ang imong kapuyo nga maglahi mo, wa na kay laing mahimo. Biyain ang imuhang kapuyo nga musup-sup paghihapon sa bibiron sa ihang mama. Now, as kapuyo, sa gikaingon na nako, bisan sa mata, sa balaod, dili ka pa asawa. However, duna kay katungod as co-owner nga angay bahinan sa sweldo sa imong kapuyo nga si Rap. Kana lang una, Mimi, o salamat kayo sa imuhang pagpada dinhe sa ato ang tulumanon, kini ang akong suliran. Salamat sab sa ato ang mga suking tigpaminaw, sa ngan ni Attorney Eileen Bathan o Dr. Rene Obra. Ako si Radyoman, Attorney Buen Alguno, nagpasalamat sa inyohang pagpaminaw. Himiyaw ng Ginoo og maayong adlaw, Pilipinas!